Ngayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Joylene, 24 years old. May ka-live-in ug may usami ka anak, taga Malita, Davao Occidental. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong pagkatao. Wa manggod kong magda sa apelyado sa akong tinuod nga amahan, aron inyong hisabtan, isaysay ko ang sugilanon sa akong amahan ug inahan sa daga pa si mama. Ingon inyong mga panghitabo. Ha? Mabdus ka? Oh, Arthur, mabdus na ko sa atong anak. Duha ka buwan di ay kong mabdus. Patay. Ha? Unsay patay? Musulti lang yung mo sa tinuod, Lina. Minyo bitaw ko. Oh. Kasado og may tulumi ka anak sa kong asawa. Animal ka! Animal ka! Ikaw nito! Musta na! Ay, pabala ka! Ay, pabala ka! Musustintor lagi ko ng bata. Ginoo ko! Dako naman di ay nang imong tiyan, Lina. Pila na nakabuhan? Well na ni RV. Ug sunod buwan mga anak na ko. Posible mga pila na lang kaadlaw akong paaboton. Ug plano na ako nga muulit na lang ko sa among probinsya. Ug adto ko dito mga anak. Sus, paitang Arthur, oy. Minyo di ay itong karaho. Wag ko kalibutan an RV oy. Nga dakong minyo ba di ay siya? Nya may tulo pagid ka anak. Ayaw gyud og tuo sa iyang sulti ha, nga musustento siya sa bata. Papirmaha gyud siya nga kinahanglang musustento siya sa inyong anak. Kay magliso yung kas pagukod na niya. Kay dili man mo kasado. Kaya minyo pa gyud siya. Ars. Human ko mga anak. Magpirmahan na yun mi alang sa sustento sa among anak. Nakapirman ako nga musustento ko sa tong anak. Gipatawag mo dyan ko ni mo dinis yung barangay, oy. Nga ako man ang anak. Natural ra. Nga musustento ko, anak. Naniguro lang ko, Arthur. Kay wabay agkoy dag-anan nimo kay minyo ka. Og hinaot nga tumanon nimo kun unsa may atong gipirmahan dinis barangay. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call Kalagot, uy, later. kalagot kang tawana. Unsa na? Di na makontak sa. Ma, Di ba ingon ko nimo? Ang taong bakakon gyud na bisag unsaon pa na nimo pagpapirma-pirma. ma, Ayaw paghilak. Barog alang sa imong anak. O pagminyog lain, kanang anda mo dawat sa imong kahimtang o sa imong anak. ma. Dawatan ako kung unsaw kin sa kapalina. Ipasalig ko nimo. Ako ang mga mahan sa imong anak. Kung musugot ka lang ako. Ipadako pa ganing akong bansagon sa bata. Aron may matawagin siya nga iyang amahan. Melvin. Naminyo gyud lain ng ako mama. Kang Papa Melvin, apan dili sila kasado. Pero nagpapanagid ko niya kay giisip masabgit ko niyang iyang anak o gipadapa siyang bansagon. Gikan sa pag-eskwela nako, ang apelyado na sa akong stepfather ang akong gida. Siya nang nagpadako nako og nagpa-eskwela. Hangtod nga nakahuman kog eskwela og naminyo. Apan dili pa gihapon perpekto ang ilang relasyon ni mama ug sa akong stepfather ug nakabuwag sila. Unya, dili na gyud mo mapatch up ni Papa Melvin, ma. Ayaw na pagdahom atong amahan nimong hilaw, Joylene. Bisan pag dili na ako siya tinuod nga amahan, ma. Apan dili ba na to ikalimot nga dako siya natabang na to. Ilabi na sa pagpadako na ako, pagpa-eskwela na ako. Mang bisag dili ko siya tinuod nga papa. Mingawon gihapon ko niya. Nya, saon man na nato. Nga dili man gyud may magkasinabot. Ah,
Karon na lang hinuon nga dako nako. Naminyo nako og nangapo na mo. O lagay unta. Nganong karon nga mga tiguang nami. Ay, mahimo ba, Jolene? Ayaw na kong pugsaan ng bahin sa imong amahan-amahan. Dili na sayon. Wa ka man gud mahibaw sa tanan kung nganong naingon mi ini. O ayaw na lang sad pagpakisayod. Kay basig mawadaan kapag pagsalig o pagtahod sa imong ama-ama kung mahibaw ka sa hinungdan kung nganong nagka-diferensya, Jaime. Ma, Dawatan na lang ang gamong desisyon ni mama mo, Joylene. pero pa, basig mahilot pa ng pinagpangi ninyong mama, uy. Ug mag-uli na lang mo. Lisod na siguro, Joylene. Nagasa magkukong mama ni mo. Ha? Unsam di sa ni mong mama pa? Ha? Unsa? Normal man ang sa mga lalaki nga to silang masawa. Say normal. Sultihan talang ka, Carlos, ay. Kung ikay makasa na kog bahig babay, ma-abnormal ka gyud. Sugas mo asawa. Ay gikog suwaying mamabay ka do. Kay gikan pas tinuod na kong amahan ang tudnas na banabana sa kong mama nga giisip na kong ikaduhang amahan, babay ang isyu kung nganong produkto ko sa usa ka broken family. Ayaw taon hatagig ingon ni anang nga klase ang pamilya sa atong anak, Carlos. Gusto na nga hitabo ni mama nga nabiktima siya sa mga lalaking daghan og naong. Joylene, Grabe ning panahon na. Halos na ng pamilya nga naungkag, tungod lang og pamabay, pangapit. Ambot, dili ko magkasabot ko nga nung dili man gyud makontento og usa. Muduwa pa man gyud og laing team. Ibaylo man ang pamilya sa laing babay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede ba kong maka-file og kaso sa tinuod kong amahan sa pag-abandonan niya nako gikan sa pagkatao pa nako? Kay nabiya siya gipirmahan nga mo sustento unta siya nako. Ikaduhang pangutana, kung pwede maka-file og kaso sa kong tinuod nga amahan, unsa masab nga kaso, ug asa ko modangop nga makatabang nako sa pag-file og kaso. Ikatulong pangutana, dili kasado ang mga matuod kong ginikanan. Makapangayo ba gyapon kog sustento sa matuod kong amahan, nga wa man ko magda sa iyang apelyido? Ikaupat nga pangutana, apelyado sa akong stepfather ang akong mida sa akong birth certificate. Hangtod na sa pag-eskwela nako, hangtod ron nga naminyo nako. Bisan dili sila kasado ni mama. Makagukod ba ko sa iyang mga kabilin kung simba ko mawa na siya? Ikalima og katapusan, dili kasado ang akong stepfather o ang akong mama. May katungod ba si mama sa mga napundar nila samtang nagtipon sila? Palihog, tabangyot tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joylene. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa man atong gihuwat guys, ay namo pagdugay-dugay ipadagyod na ang inyohang mga suwat na atay email address nga suliran_612@yahoo.com. Ang atong letter sender karong adlaw ni si Joylen, 24 years old, taga Malita, Davao Occidental, no? Si Joylene, punto legal kining iyang sulat sulira, no? May kalib-in ni siya og may usa ka anak. Yes. Sumasa na bati na to ganun sa drama, legal ang problema ni Joylene. No? Unang pangutanan ni Joylene, pwede ba kong makapile og kaso sa tinuod kong amahan sa pag-abandon niya nako gikan sa pagkatao nako? Kay naabaya siya gipirmahan nga mosustinto unta siya nako. Pwede ba to ni? Well, of course, pwede kang makafile no sa imuhang papa no kay dili lang tungod sa iyang pag-abandonar, tungod sa pagkangan nga papa ug amahan siya nimo. Period. Unya, tungod kay siya imuhang amahan
amahan, obligado kaayo siya nga muhatag nimo og suporta, dili lang in terms of financial or paghatag og kwarta. Kung di man gani apil po no unta sa imuhang overall unta nga development sa imuhang pagdako unya. Tungod kay wa iyang presensya, pwede gid nato siyang paninglon sa iyahang pagkawala og pag-abandonar nimo. So pwede gid kang kapangayo og sustento no and imo sa gid siyang sukton sa iyahang absences sa panahong wa siya nagpakaamahan nimo. Okay, so dili lang dito siguro mong file og kaso, no? Dili lang, you know, pwede extrajudicial lang sa. Kay basin pa ding madag storya nga uy pa. Storya, no? Barugi po din taong ko. Ikaduhang pangutana, kung pwede ba ko makafile og kaso sa akong tinuod nga amahan, unsa man sab nga kaso ug asa ko mudangop nga makatabang nako sa pag-file og kaso? Yes, so pwede gyud kaayo ka no nga katong giingon ni Doc kaganina nga dili lang ta mo diretso lang yun og ahensya. No, pwede ta mo diretso katultol kag asa imuhang papa makontak nimo, pwede ka mo hangyo og gamayng panahon niya makikita ka, no imo siyang suryahon nga nagkinahanglan ka no sa iyahang presensya ug sa iyahang suporta no, and then from there magsuryahanay mo, pwedeng magpinirmahanay mo no para ma-black and white, ma-put into black and white ang inyuhang kasabutan. Ug di man gani, then pwede gyud ka mo duol og lawyer or abogado para matabangan ka no pagpaningil sa iyahang obligasyon ngadto nimo, and then that's the time nga mo file ta og kaso for support. Okay, katulong pangutana, dili kasado ang mga matuod kong ginikanan. Makapangayo ba gihapon ko og sustinto sa matuod kong amahan nga wala man ko magdala sa iyang apelyido? Di man guna kinahanglan nga magdala gyud ka sa apelyido sa imuhang papa tungod kay ang balaod nag-ingon like I said nga kung ang bata illegitimate, unsa gani nang illegitimate kanang wa na minyo ang ginikanan, either naangkan ang mama or because dili pwede magminyo ang duha. So illegitimate ang estado or ang status sa bata ana. And kung illegitimate child gani, di ba nag-ingon ta nga ang apelyido nga dalhon isang apelyido gyud sa mama, default na siya unless mutugot og mo acknowledge ang papa. Now, sa imuhang case ug dili ang apelyido sa sakto man na, di man na sayop kay illegitimate child man ka. Pero kung i-acknowledge ka or i-acknowledge ka, no appeal nas imong ihangyo dito nga i-acknowledge ko kay anak mang yun ko nimo. Padalha ko sa imong apelido, kana pod o gusto pog ka nga mudala sa iyang apelido. Kung dili gani, o pagpa-acknowledge lang para makapangayo ka og child support sa imuhang papa. Ug dili man gani pug kaniya ang kunon, ayaw og kaguol because there are other ways no nga ato sa gyud siyang mapugos. Pinaagi nas balaod na paangkon nga ikaw gyud ang iyahang papa or anak gyud kaniya. Nakoy follow up nga question na Yes, natin. Kasagaran ko na may tabo, no? Kung i-acknowledge siya ang papa, although dili siya married sa iyang uyab, katong mother sa bata, unsa may proseso nga mabalhin sa apelyido sa amahan ang apelyido sa bata? Kana gani sa birth certificate na to, Doc, na aman ay sa likod kanang acknowledgement of paternity. Fill up na siya sa papa. Unya, fill up na niya, pirmahan dito. Nga gi-acknowledge niya ang bata. So mabalhin na. Mabalhin na siya, ma-annotated. Actually, ang mahitabo ra gyud ana, Doc, no, is that i-annotate na sa birth certificate nimo nga gi-acknowledge ka sa papa, unya mo na ni imong gidalang apelyido. Dili na, actually, di na mausab ang birth certificate. Naara na note dito. Nga makada sa apelyido nimo ang bata. Oh, tungod kay gi-acknowledge ka sa papa. Wala na kinalag adoption, no? Wala, dili. Acknowledgement Okay. raman na. Kay daghang kay kung nga nibala niyo na aning kakasuhan, no? Yes. Sunod nga pangutana, no? Apelyido sa akong stepfather ang akong gidala sa akong birth certificate hangtod na sa pag-eskwela nako ug hangtod ron nga naminyo nako bisan dili sila kasado ni mama. Makagukod ba ko sa iyang mga kabilin kung simba ko mawala na siya? Yes. Now, makapangayo gyapon ka dili man gud kasado ni ang iyahang ginikanan, no? O unya. Makapangayo gyapon kag sustinto, no? Maski pagwa ka gadala sa imong apelyido kay dili man gyud na good at all times, no, nga madana to ang di man gyud ka makada sa apelyido unless itugot. Ang importante og basihan nato nga
makanakay katungod pa ngayong sustento is gi-acknowledge ka sa imuhang papa nga anak ka. Now, ang pag-acknowledge manggod ana duha pod, either extrajudicially or judicially. Extrajudicial meaning way daghang storya, no? Maski wa man gani nakabutang sa papel, sa birth certificate nga siya ang papa, siya mismo or ang imong papa mismo ang ning angkon nga tinuod anak ka niya, mo na extrajudicial. So with that, naa na jud kay basihan nga makapangayo kag sustento. Pwede manggod nga naaampangan baron sa baptismal, ni pirma, ning tunga, naay mga text nga gitawag kag anak, ako imong papa. There are many ways to prove it, no? Nga anak ka niya. Then, ang sunod ana, kung di man gani, muadto gyud tag korte. And then the best way to show nga papa siya is through a DNA test. And once that is proven, no, ang court na mo'y moingon, ang korte na moingon nga, oy, anak ni nimo, obligado kang muhatag og sustento. Okay, so klaro kay na. Ikalima og katapos ang pangutana. Dili kasado ang akong stepfather o ang akong mama. May katungod ba si mama sa mga napundar nilang samtang nag-ipon pa sila? Okay. Now, ang family code na ay provision nga naggahin para sa mga relationships, no, property relationships, sa mga managtiayon nga way beneficious kasal nga nagpuyo ka live-in, common law wife, common law manggod na relationship atong tawag ana, no, sa in English pa sa balaod kanang live-in pero way kasal, no. Unya naay provision kanang article 148 sa family code nga nag-ingon nga ang kaning mga relasyon nga walay beneficious kasal pero nagpuyo mo like husband and wife nya sa inyong pagpuyo, pwede gid unta mong magminyo, walang gid mo nagminyo, ang kanang inyuhang mga napundar nga mga kabtangan, no, sa sulod sa inyong relasyon, mahimo na siyang common property. 50-50 mo anak niya. Murara pog conjugal, walang natong gitawag na conjugal kay di man mo minyo. Pero naay katungod ang imuhang mama, no, sa half anang mga butang nga napalit katong nagpuyo pa sila. So murag partnership or murag ingon ana. Yes. Okay. Alright, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulon